May buntag sa tanan. Happy Mother's Day. Alang sa mga inahan. O bisan katong nagburos. Happy Mother's Day yapon. Kay inahan naman mo tungod kay we believe that life begins during conception, no? Diha pa lang sa pagsabak sa usa ka inahan. Sa day 1 pa lang sa iyang pagsabak. So, Happy Mother's Day. Nahimo nga kining Mother's Day, nahimo ni nga sulundon tungod kay si Ginoong Hesus, ang Dios nga atong gialagaran, naaman pud siya inahan. Ug nasayod ta nga si Santa Maria, si Mama Mary, siya ang inahan sa mga babay nga tanan. Muuyon mo? In fact, bulahan gali ang bunga sa tiyan nga iyang gisabak nga mao si Ginoong Hesus. Nga mao ang Dios. O tungod kay siya man ang inahan nga nagmalampuson sa iyang pagkainahan, tungod kay ang atong unang ginikanan nga si Adan o si Iba dito sa garden, napakyas apan ang atong ikaduhang ginikanan pinaagi sa atong inahan, nagmalampuson. O kung walay labot si Kristo, ang pinakagamhanan nga persona, nga tao sa tibuok kalibutan, mao si Maria. Mauna nga siya gitahod nga inahan sa iglesia. Kung si Kristo mao ang ulo sa iglesia, si Maria mao ang inahan kanatong tanan. Mao tay ingon Father Rex gani na ingon nga nindot Father kana tay image ni Mama Mary kay mag-offer ta og flower ba. Kay Mother's Day man karon. Siya man ang inahan sa tanang inahan. Tungod kay naingon si Kristo samtang nagbitay siya sa cross, ingon siya nga, anak, sudunga ang inyong inahan. O giningon siya inahan, sudunga ang imong anak. Sa diyang naingon siya sa iyang mga apostoles, anak, sudunga ang inyong inahan, iyang gitanaw si Maria. And from that day on, si Maria nagpuyo uban sa mga apostoles. Mao nga si Maria nahimong inahan sa iglesia. Kita bitaw dire naman tay ate dire, di ba? Si Ninang Net, no? Wa man siya karon, she's watching live. Happy Mother's Day, Ninang Net, no? Nahimo siya nga inahan ni ini nga iglesia tungod kay si Bishop nahimo mang amahan ni ini nga iglesia. Og sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, aduna kitay mga mama. And sila ang nagsabak kanato sulod sa 9 ka bulan. Nakadumdum ko sa instruction ni Tubet ngadto ni Tobias. Naingon siya nga kung mamatay kuno siya, itapad kuno ang siya ngadto sa iyang asawa. O ingon siya hatag siya instruction sa siya kung mauna kong kamatay, Tobias. Ingon siya nga panggaa ang imong inahan. Tungod kay siya ang nag-rest. The English was, she rest her life tungod sa paghatag kanimo og birth, sa paghatag kanimo og pagpahimugso ni ini kalibutan. Og daghan kay mga kasakitan nga iyang nabatunan tungod sa pagpadako kanimo. Kay si Tobias was the only son. Og nag-promise siyang daddy nga iya kuno kanang tumanon. So mao na maigsoon nga ang atong inahan kaning lahi gyud ang ilang pagpangga. Well, kaysa amahan. Ang amahan, I'm not saying nga ang amahan wala nagpangga. Ang ilang pagpangga sa amahan lahi usab. Ang pagpangga sa inahan lahi usab. In fact, kung balik tagtanaw dito sa garden, sa wedding in Cana sa Galilea, sa dihang wala nay mainom nga bino,
niagto ang inahan ni Jesus kaniya og niingon nga wa na sila'y bino. O niadtong panahon na kuyawan ka kung wa na kay bino kay samar nga wa na kay pagkaon. Og dako kana nga kaulawan ngadto sa mga bisita labi na ngadto sa bainhan nga nagbiyahe sa layo nga lugar nga nagsakay lang sa karmata pila ka adlaw og pila ka gabi ilang gibiyahe uban ang ilang banay para mo-attend sa bangkiti sa kasal unya mahudtan mog bino mao na naguol in town ang inahan nga si Maria niingon siya nga wala sila bino og niingon si Kristo babay dili pa nako takna moingon ta usahay nga si Kristo walay respeto kay ang iyang mama gitawag ra niyang babae apan ang pagtawag ni Jesus nga babae sa iyang inahan, iyang gihatag ang pinakadako nga respeto tungod kay nag-refer kato nga word, woman. Was the word spoken and the description of the first woman in the garden, Eve. And she called it woman, meaning the mother of humanity. Because the word Adam, meaning the father of humanity. Eve is the mother of humanity. When Christ uttered the word woman to Mary, she called her mother the mother of humanity. That's how Jesus honored her mother. Iyang giitawag ang iyang inahan nga inahan sa humanity tungod kay si Maria man na nahimong inahan ni Ginoong Jesus nga mao ang Dios. And what happened? Ingon si Kristo, dili pala ko takna apan unsay iyang gibuhat sa hanyo sa iyang inahan. Iya bang gitagaan og pabor ang iyang inahan? Iya bang gituman ang hanyo sa iyang inahan or wala? Dili pa niya takna. Apan bisan pa og dili pa niya takna tungod kay hanyo man sa inahan. Unsay iyang gibuhat? He turned the water into what? Wine. Iyang gihimo ang tubig nga bino. Kay dili niya mabalibaran ang iyang inahan. Si Solomon, sa dihang nahimo siyang hari sa Israel. Gibutang ang trono sa hari sa Israel nga si Solomon. Apan kabalumukin sa nilingkod sa iyang trono, sa iyang tuo nga bahin, basahin yung Biblia. And they brought the throne of the queen mother Bathsheba next to Solomon on her right. And Solomon said to the mother, "What is it, mother? What is it? What is your request? And I will not decline." Iyon siya, inahan, unsay imong pangayoon og dili nako balibaran. Bathsheba became the intercessor of the kingdom during the time of Solomon and all the succeeding kingdoms in Israel. Ang inahan nahimong intercessor. Kung unsay mga yangungo sa katawhan, muagi sila sa mama. Diha nakuha ang theology o pagtulunan sa simbahan nga kung mangayo ta ni Kristo nga atong ipaagi sa iyang mama, si Kristo dili mo balibad. Maunang devotion ni Mama Mary. Maunang gitawag mo nga Hail Mary full of grace. The fullness of grace of Mama Mary as a mother, masigot lang ko gamay dani kay adlaw man sa inahan karon. The full of grace means dili lang grasya ni adtong adlaw, kundi even during of her immaculate conception, bisan pa sa adlaw sa iyang katao, sa bata pa siya, sa baby pa siya, full of grace na siyang daan, na puno na siya sa grasya. Ang pagkapuno sa iyang grasya, dili lang sa iyang present, even the past and the future. That is why if you go to Genesis, Revelation chapter 12, og niingon si Juan sa Patmos, ingon siya, I saw the heavens open, and there I saw the ark of the covenant. Nakita na ko ang arka sa kasulatan. And there appeared a woman
The moon was beneath her feet and the 12 stars was around her head. Basahan niyo Revelation. Ang bulan kuno naa sa iyang tiilan, ug ang 12 kuno ka stars represented 12 tribes of Israel was on her crown. And she gave birth to a son that rules the nation. Kinsa man, who is the son that rules the nation with iron rod? Jesus. Who gave birth to Jesus? Mary. Who is the Ark of the Covenant? Mary. What is inside of the Ark of the Covenant? The Word and the flesh. Mabitaw nga ang the Ark of the Covenant, ang sulod yada is mao ang mana ug mao ang 10 Commandments, and the staff of Aaron represents the eternal priesthood of Jesus, Word of God, Jesus Christ, and the manna is the Word became flesh. Mao kano ang kapagkaon sa mga Israelita. And who is the Word? Kinsa man ang pagkaon karong panahon? In the table, Jesus Christ. Kinsa man ang eternal priest, the staff of Aaron, Jesus Christ. And who is the eternal Word? Jesus Christ. And ingon si John, I saw the Ark of the Covenant. She gave birth. Mary gave birth to the eternal Word, to the eternal priest, and to the eternal food, which is Jesus Christ. So, to our Mama Mary, nga naminaw karon, Happy Mother's Day, o sa tanang nga mga mama. Dili tas itong Ebanghelyo, kay bubo raman eh. Our gospel, nagisgot ka to sa prayer of Jesus Christ when Christ prayed for the apostles and for the future church, para sa simbahan, para sa iglesia. Easter man karon, ngano man nga naaman ta nga gospel. Easter meaning pagkabanahon ta, di ba? Hisgot o tag katong pagpakita sa kamot, tilansangan, inana katong nagkayab na siya, katong ang 500 nagtapok, uban ang mga apostoles, nagtanaw sila, hindi disappeared. Nganong kani may atong hisgutan karon nga Easter season pa man? Nibalik man ninunta noon sa crucifixion, sa iyang passion. Kato iyang kasakitan, iyang kasakitan starts in Gethsemane. When his sweat dropped on the ground like a blood. Ngano man? Tungod kay atong tema ni ini nga Domingo nagaingon na banhaw na siya, gibalaan kita niya sa kamatuoran sa iyang pulong. In English, akong basahon, He is risen. He sanctifies us with the truth of His Word. Tungod kay atong tema manggod, naghisgot manggod sa truth of His Word that sanctifies Himself and we as the people of God. Ako basahon ang John 17, verse 17. So easy to remember. 17:17. John. While Jesus was praying, ingon siya, consecrate them in the truth. Your word is truth. Verse 18. As you sent me, he was praying, nag-ampo siya, as you sent me into the world, I sent them into the world. Sa mga ako, amahan, imong gipadala nganhi sa kalibutan, ako usab nagpadala sa ako mga tinunan, sa ako mga apostoles, sa ako mga katawan, ngadto sa kalibutan. Verse 19, and I consecrate myself for them. Can you see the divinity of Christ? He consecrated Himself. And He said, so that they may also be consecrated in truth. Ang tanan nga mga dikon o ang tanan nga mga pari niagi nag-ordination. Ordain ministers. Pero ang bishop lang ang muagi og consecration. Tungod kay ang bishop, niagi naman silang ordination. Gi-ordain naman sila sa dihang napare sila. But only the bishop will be consecrated. That is why we will be inviting all of us, kitang tanan, i-consecrate ang bishop
the first consecration that would happen here in Cathedral of Christ the Redeemer, si Bishop-elect si Hezekiah Ray Abugatal, or known as EKA Padre Dindo. I-consecrate siya karon sa June 18. June 18, markahin yung kalendar nga manganha tang tanan. Kay atong witnessan ang atong obispo. Kita mismo dapat saksi ta kay ato ng obispo. Although atong bishop ordinary, si Bishop Raimundo, pero naana siya gitawag nga coadjutor bishop, nga who will be next in him. By default, in the event of his death and dili na siya capacity to serve, he will ensue automatically si Father Dindo. And kami mga priest, we are all ordained ministers. But only the bishop has to be consecrated. And Christ said, consecrate them, Lord. I consecrated myself and I consecrated my people. What is the word consecrate? From the word Greek, it is a masculine noun referred to men. That is why ang babae, dili igyo dapat may mong obispa. Kay men man ang gina-specify diri sa Greek, the word consecrate. Why I always use the word Greek? Tungod kay ang Aramaic or ang Hebrew Bible, ang Hebrew nga mao ang written language during the time of Christ, gina-translate siya into Greek. That is what we call Septuagint translation. So, ang fresh yun nga word nga gamiton during the time tungod kay during sa time ni Christ, though it was during the time of Latin or naala sila sa Rome, pero ang naghari nga dialect wala pa namatay ang Griego. Og niadtong panahon na tanan nga mga libro tungod kay universal language ang Greek ginasulat sa Griego. Mao na nga lami kayo basahon ang Greek tungod kay makuha gini mo ang pinakaunod sa iyang pulong. Kay pag-translate gud sa Latin Vulgate, pag Latin na niya translate pa sa English, King James o daghan kay mga translation, usahay maglibog ta. Mao na nga mobalik ta sa punuan sa atong translation. That is why I always refer to the Greek word. And the word Greek here is consecrate is a process of advancing in holiness. Use of the believer being progressively transformed by the Lord into His likeness. That is why kita, when we receive the body and blood of Christ, we will transform into Him. We become what we eat. Diba? In science? Sa science, diba? Kung unsay mo kanon, sige, mahimo ng ikaw. If we always partake the body and blood of Christ, ayang lawas og dugo, kita mahimong imahe ni Kristo. In image and in likeness. Sayo na ng image isulti, but the likeness, you will be like God. You will think like God, behave like God, reason like God, and talk like God, like Jesus. Unsa ka naka-powerful. And Christ said, I consecrated you already. In Latin, the word consecration or sanctified, ang atong term nga gina-translate diri in our customary is sanctified. We are being sanctified already. Gikan sa word nga sacer or sacred. Sacred. Just like we have the sacred bread. Naay mga gamit diri sa altar nga it's been blessed, being set apart, but they are not consecrated. Naalay, the word consecrated is only pertaining to the reserved sacrament, the body and blood of Christ. The rest are blessed sacraments, gina-bless sila, gina-sanify sila, being set apart for the purpose of worship.
Pero ang word nga consecrate, especially in the altar, is directly pertaining to the reserved sacrament, the body and blood of Christ, para mahimo siyang pagkaon sa kalibutan. And it says here, gina-consecrate kita kuno with the truth. Gina-consecrate, gina-set apart, gina-bless, gina-sanctify, gina-consecrate na kita ni Jesus Christ with His prayer, with the truth. What is truth, by the way? John 14:6, di ba? I am the way, and the life, and no one comes to the Father except through me. With the truth. Kung wala kay sacramental mind, maglisod tagsabot ni ini. Consecrate with the truth that Jesus maigsuon ang pasabot ni ini is the sacrament of the Father. If our body is the sacrament of our soul, ang lawas mao ang makita sa dili makita nga kalag. So Jesus is the sacrament of the unseen, unfathomable Father in heaven. Si Kristo mao ang Dios nga makita, nga ang Dios nga amahan nga dili makita. Si Kristo mao ang Dios nga atong makita. What is the point of all of this? Ngano ako muning gina-elaborate og maayo? Tungod kay naingon si Christ in verse 19 sa John in our gospel, I consecrate myself for them so that they may also be consecrated in truth, or so that they may also be sanctified, kita na, with the truth or in truth. Why God sanctifies us? Why God consecrates us? Ngano man nga siya raman ang gina-consecrate. In fact, in this house, no, there is a house of God. Ang iyang lang blessed sacrament ang consecrated daa karon diri. And that blessed sacrament is Jesus Himself. He is the Word among the people. That is His promise, that I will never leave you. I will never forsake you until the end of ages, until the end of the world. That is the visible sign. The sacrament, His presence, His body and blood, is the fulfillment of that promise. And Christ, you and me, gusto niya nga kita pod mahimutang fulfillment of the promise. Tungod kay si Kristo, ginashare niya ang iyang likeness, ang iyang image, nganhi kanatong tanan. You are the likeness and the image of God. So if the body and blood is being consecrated, kita po atong kinabuhi gi-consecrate ni Christ so that we can feed the world. Para pinaagi sa atong kinabuhi ang kalibutan mapakaon. Para ang mga gigutom makakaon o ang mga gipang-uhaw makainom. Christ Jesus, who humbled Himself, took our humanity. Iyang gi-embrace ang pagkatao so that He can share His divinity para iyang mapaambit ang iyang pagka-Diyos. Akong otro na, Christ Jesus, the God of all creation, the God of heavens and earth, became man, became flesh, and share our humanity, become human being, so that He can share His deity, His divinity unto us. Pero wala niya na gisulti individually nga gamhanan na ka. He implies it to the church as the body of Christ, kitang tanan. That is why may suon walay rason nga kita dili makapakaon, dili makapainom, dili makabisita to those who are least lost and lonely. Tungod kay gina-sanctify na ta ni Kristo. We are ready to eat. Diba? When the food is being blessed and sanctified, it's what? Ready to
Be served. Ready to eat. Dapat ang kalibutan pinaagi sa kita nga mga katawhan sa Dios, makakaon ang kalibutan. Makaon sila og paglao, makaon sila og kalinaw, makaon sila og kaluwasan, pinaagi kanato kay nahimutang willing vessel of God's salvation. Inana unta kita. Kumusta ang atong pagkinabuhi? Unsay bata kong menu? Kung mo mong restaurant ba, di ba tagaan mong menu? Unsa ta klase nga menu? Basin ginamos. Wa man tay mo yung nagkuan 5-star nga hotel ang tumo Marco Polo, no? 5-star ba na? Sir, wa man may ginamos dire, sir, di mi mag-serve og ginamos. Ako lang uyap. Nawa gyapon, sir. Kung ikaw menu, kung ikaw pagkaon unsa man ka klase nga pagkaon? Basi mo yung kuan ko pader kaning pinirito nga butiti. Makahilo. Di ba? Kanang butiti, di ba? Makahilo na. O na ay isda sa Amazon. Pare sa Amazon kanang piranha. Nga gamay na kay lawas pros ngipon. Kung ikaw pagkaon, you are a menu for the world to be nourished. Unsa man kakaklase nga pagkaon. Mga kuan ko father kaning sexy man ko father hipon. Di ba hipon, no? Ilabay ang ulo, di ba? Isulaga, ang kada ko ng hipon, ilabay ko ng ulo kay lawas ako ng sexy. Naiuban rin na to, malasugi, di ba? Malasugi. Liplipan, panit. Mother's Day, magkaroon pa siya mag-andam ang mga mothers o mga kilawon, no? Maigsoon, the world is so hungry with the truth of Jesus. Ang kalibutan gipanggutom, gipang-uhaw sa kamatuoran ni Kristo. And Christ said, I'm sanctified you already. I consecrated you already so that you can feed the world. You are to be my witness. Unsa man ang witness? Kita saksi. Dili saksi nga nagtanaw lang, nagtanga. No. Our lives is the living witness. Kita mismo mga buhing saksi tungkol kay kita mismo first-hand experience of the transformed life, of the blessed life that we have in Jesus' name. Kita mismo maigsuon na balhin, na bag-o ang atong kinabuhi, na transform kita, mga buhi kita nga saksi. O ang mga saksi kita nga legit, tungkol kay kita mismo experience ni ana. Maunang gusto ni Kristo nga pinaagi kanato, pinaagi sa atong pagkinabuhi. Ang kalibutan makakaon, atong silingan makainom, ang atong mga higala nga nanginahanglan atong matabangan. Mao gid na maigsoon. Naay blessing nga kuya wa kayo. Kanang ipauli na before manguli. In English is remember the poor. Gwapo kay nga blessing. Hinumdumi ang mga kabus. Pagmanggihinatagon kamo sa mga kabus. Remember the poor. Hinumdumi ang mga kabus. Before manguli ang simbahan, ang instruction ni Kristo, nagsubra ang pagkaon sa inyong balay, hinumdumi ang mga kabus. Pakana sila sama nga kamo nagpakaon sa inyong mga igsuon. Kadumdum mo gahapon nagluto og pansit ba? Kay ang mong trabahante ko man nagpanday sila, 7 sila ka buok luto og pansit. Ingon ko nga ako'y amo dire pero ako nagluto ganila ha. Ano ba? Pero while nagluto ko niingon ang Biblia, hinumdumi ang mga kabus. Ug pakana sila sama nga ikaw magpakaon sa imong kaugalingon. Kung giunsan mo pagtratar imong kaugalingon, tratara sila sama nga imong gitratar imong kaugalingon. Tungod kay sa pagbuhat nimo niini, imo ka nang gibuhat ni Kristo. You are the Jesus in disguise. The poor people is Jesus in disguise. Muna motivation ni Saint Teresa of Calcutta sa India. Every time magpakaon siya sa mga kabos, siya, this is Jesus in disguise. I can see the face of Jesus to my neighbors.
I can take care and love, express my love of Jesus by loving them, by feeding them, by giving them drinks. Sa dihang gikugos niya ang mga bata nga walay inahan, gibiyaan niya siya, may opportunity to take care of Jesus. Ingon si Kristo, sa dihang ako naa kaninyo, nagbisita pero wala ko niyo pa, dayon na sa inyong balay. Wa ko niyo pa imna. In sa Kristo, how come you became a stranger? In sa every time nga ako mga tinunan, ang akong mga katawan, the list of your brothers came to visit to your house. O wala niyo siya tagay o pagkaon, wala niyo siya gipainom, samara nga wala ko niyo gipakaon, wala ko niyo gipainom. Mao na nga, I hope nga ma-change ang atong perspective, ang atong mind sa mga tao nga nagpalimos, sa mga tao nga nanginahanglan, sa mga tao nga gitanaw nato nga baho. My dear friend, they can be your passport. They can be your ticket into heaven. Tungkol kay ningon si Kristo, wa gali siya nag-ingon nga, unsa mga reliyon, unsa ka, Roman Catholic ka, unsa Orthodox ka, unsa ka, si wala. At the end of the days, sa katapusan sa panahon, moingon siya, imo bang gipakaon ang gigutom, gipainom ang giuhaw, gibisitahan ang nagmasakiton, gibisitahan ang nabilanggo, gisaninaan ang hubo, o gipapuyo sa balay ang walay mapuy-an. Pader, adik, magigdagway, pader, dahang gitato. Hadlok man na, pader. But you're in time, wa man pasabot nga pagdao gid mo sa imong kwarto, pero imo siyang giatiman. Imo siyang gitagaan og pagtagad. Ana ba? Imo ba siyang giisip nga sama sa imong kaugalingon ug usa sa imong mga igsoon? That is why may igsoon kinahanglan gyud nga manimba ta kada Domingo gid ay. For us to be reminded kay agkalimot ta niini. Unsay ingon ni Revalera? Abi ni mo si Saint Athanasius Revalera, ang taong marupok kay daling lumimot. Revalera ba na? Na ang nagdulot, na ang Diyos, ang lahat ay nagdulot. Ang tao kuno'y marupok, dali ra kuno kayo ta malimot. Mao pagalita na namin, nalimot na ta sa tuhitsura, ug nanaway na ta. Moingon na ita, singig simba-simba, puriya gaba, maorag yapon. Maobitaw nga singig simba. Kaya nga naman, nanginahanglan mag-Diyos. Maobitaw nga magpatambal. Kaya nanginahanglan tag-hospital. Maobitaw ni duol tag-doktor. Kaya wala ta nagpatuga-tuga. Self-diagnose ba? Kani hilanat lagi, anak. Mag-inom mo karon, mag-self-diagnose, unya, mag-self-medication. Pag di na mo kaya, ang tunay doktor. Ang giresulta, kasabaan sa doktor. So, sa una ra unta nimo ni, dugay ra unta kada ulian mo, ba, Dok? Oh. Mauna. Kinahanglan gyud mga igsoon, mga manimbata para ma-remind ta. Kabalo mo unsay pamaagi ni Satanas para ma-discourage tag simba? Moingon si Satanas, moagto siya sa imong silingan. Igday mo silingan nga sos, pasimba-simba, maurag yapon, purya gaba. Maunang style ni Satanas. Makadangog gali mong inana nga istorya, gikan na ni Satanas. Tungod kay, ikaw og ako matagkaron og unya, walay maing laki na to. Way siguro gagali, kamulo ko walay, ako huna-una nakasala. Kamulo mo dia, ingkod, inyong huna-una nag-agtubo, tuwa sa umusilingan. Tuuda ako silingan inana gibitaw. Gihilasan lang gid ko. Oh, wa na garibatal imong mind. Kinahanglan gitag Dios maigsoon. Kinahanglan gitag simba kay para ma-remind ta og mahugasan ta og makapartake ta sa iyang lawas ug dugo. Maigsoon, again, the message this Sunday is ginakonsecrate na ta ni Ginoong Jesus aron sa ingon, ready na ta, makapangalagad sa kalibutan, makapakaon, makapainom, makaminister nila. Tungod kay si Kristo gipadala sa Amahan, o kita usab gipadala ni Kristo. Ang iyang mga pag-ampo, nga sama nga siya gipadala sa Amahan, siya usab nagpadala kanato.
Og niingon si Kristo, hiusaha ang akong katawhan, ug bantay sila from the attack of the evil one. Maigsoon, one day, ang simbahan mahimong usa. Tungod kay ang Dios, dili gayud niya balibaran ang pag-ampo sa iyang anak. Ug ang pag-ampo sa Dios anak, hiusaha ang iyang katawhan ug bantay sila. Time will come, ay lang mo ka-discourage. Mahiusa ra gyapon ta sa atong tanan nga mga igsuon nga mga iglesia sa tibuok kalibutan. Apan ikaw ako gitawag kita niini nga pamilya. You belong to this family. Maigsuon dili na to i-miss ang matag Domingo nga simba kay ni ana nga pamaagi makadawat kita sa iyang lawas og dugo o kita mahimong sakramento sa kalibutan aron ang kalibutan usab makaon og makakita sa Dios og sila mapanalanginan pinaagi sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog.